Alingasang MC. Dangag ang nawong, lakaw-lakaw sa kalsada. Sanina nga gihukas, gisablay sa abaga. Lawas maskulado, makahadlok daw na tao. Sigarilyo pinabugwak, sa taas ang aso. Kakuyaw, mura bagsikin sa ang amaw. Sige rag paningka, lagi daw atong siya kay gibirahan. Kontra kay na hospital pero wa siya nasumbagan. Istorya nga binotbot, way makapamatuod. Ang mga nauwat, gusto permi niya mukuyo. Dosi pares daw lagi gidungog-dungog, pero ang tinuod kay puti og itlog. Katawan ang dako, kaugalingon nimo, imong giga magtamok-tamok. Pagtanaw na ko sa imo ang short ng pungot, ug samot kay basa kag lubot. Basa ka lubot, basa ka lubot, basa imong lubot, basa ka lubot, basa ka lubot, basa ka lubot, basa imong lubot, basa ka lubot. Tanang klase sa bayi, iya na daw natilawan. Minsan unsa nga posisyon, iya nang nasulayan. Mga babaye, niya magdugod-dugod. Ug ang mga bayot, niya magkuot-kuot. Halos kada adlaw, sige og pasulabi. Ug kada gabi, lahi-lahi ra og baye. Kung imong makita, magpanglaway ka. Siya daw espesyal, kay wa siya kapareha. Di daw siya katulog kung walay aircon. Allergy siya kapega, tas iyang ilim nun. Oy, kung matulog magbutang siya og pipino para ma-maintain iyahang pagkamisiso. Walay absent kada adlaw siya sa gym. Sponsor daw ang bench, dapat siya mag-maintain. Oy, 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 sahay mura di na masabot. Di ko makatuo kay basa ka og lubot. Basa ka lubot, basa ka lubot, basa imong lubot, basa ka lubot, basa ka lubot, basa ka lubot, basa imong lubot, basa ka lubot. Ay ay ay, daghan daw nag-hi, daghan daw nag-text pero wa siya nag-reply. Bayot magpanilap sa iyang kadalabay, di na maihap ang natuhog niyang babay. Yeah, lahi daw siya og trip, kada gabi idi daw siya ganahan mag-brief. Gusto siya nga mag-andam, kada na ay mag-text, mapaminyo or ma-text, kay manhagit daw og sex. Kaingon siguro siya ako kay nibilid, samtang siya kay ga-istorya, ako kay gatakilid. I-action ko og pahiyom, kay iyang gipang-ingon dili bagay sa iyang nawog. Imong kabasang lubot na bulgar na santanan, nakabalo na may istorya ra kataman. Tan-aw nako nimo bay, murag ag siigit, basa ka og lubot, bisan pagting init.